Hari sekatos. Tahan niya, tahan. Hoy! Pinoy ako! May agimat ang dugo ko! Pabaksinan mo! Hari sekatos. Bakuna ako na doy. Hari sekalibo, dok. Hoy! Pabakuna na mo! Pabakuna na mo ba? Nay, hamugos man. Nay, Sa manunang! Pagprangka na kung magpili mo magpabakuna? Kailangan manawan mo na kung oras? Huwag kasagsayangan mo rin 2 sides? nay. Kailangan kang masayang ang dusin sana. Gila ala ni mo na. Hoy! Ana! Nay, kanay, hamugos man. Giinjik na kunay anay ang lawas. Nay, Gara mo ha? Di mo magpabakuna? Subagayon naman natin na aron maklaro kung sa resulta. anay. Nabuang na ning doktora na eh. Nay, hanay, yaway. Mura mo nagkaminus na ako ha? Nay, gilabtan pa din na mo na siya hana, nay. Di mo mudul hari ron? Batuon mo na ako ron! Nay, resulta na dagawin na ng injik-injik niyo. Bato ka. Usaman, ako ba'y mag-adjust anay? Di man eh, makatilaw lagi mo ron! Hanay, nalisod na. Kamu ha, di mo mudul hari? Prangka mo dili mo mudul hari! Ang dili may mahagaw! Pa-injik naman ta eh. Dako ra ba ito pagkabato ha? Maigot niya atong ulo ato na lumping niya atong ulo. Tara. Tantala, pinugsanay man di ay mo ato to naman ta eh. Tara, wadto ta. Kay nahadlok na ko. Magpa-inject man dahil mo, magpadugay-dugay mo dul! Langan mo. Ginawa ko sa daw. I love you, baby, and I will sort of something else and then... Hindi man insaktong ginawa daw. Nga namang dili insakto nga ginhawa mo kong taro. Mura man og sagol ka kulba. Tara, injikan. Nan, igo! Unsa man ni Dok? Ba't yan nalaman ko na? Hindi, mga ka. Sige, next. Di juga ka-inject na ko, Dok. Galung slibang ko, oh. Bitaw! Tanawa oh, lahat ang pagibit-bit at tuhan ng bayi oh. Asa man, anak? Tara oh. Sige, next. Taro nga dyan ni Dok kayo para ba ko kitag liwat, Dok? Tara, oh, mong liwat, oh. Asa man, Dok? Gigi. Angina mo, Dok! Angina mo! Sorry. Sorry. Hampak? Maka, Dok, balanay pa rin. Mapay, gadinong gabay naman ta. Sorry. Ano ito magagpuyo? Klase pagkakayo. Next! Dok, ako rang hawiran ni Dok ha? Wa sa ko'y labot. Sige, okay. Aper. Ay! Okay, you're vaccinated. Okay, kayo na pong isa. I love you and I trust you and I love you and I love you, okay? Ana. Next! Oy, ikaw! Ganda na balde! Next! Abdilat ako? Ako injikan ni mo? Namatay ko anak isa may manuroy niya kung labasog na dubok na Kalihari! Sa may nagayon ni mong makamatay ni Inji Croy! Abilat! Pag-ikan ako na hikadungog ko tong gatabi ang sulingan. Naano'y na injikan na hitikangkang sunod pagkahuman. Ano? Fitness daw! Dito tinod! Pa-inject na! Kailas na nga grande! Wala na ugma! Abilat! Balag isa ka grande na naman na. Iurot ko injikan ang lawas mo na. Balag pang butyon ka na ininjikan ni mong buhanga ka. Di na nga makuna!
Bunala na ako yung ulo ng grande raw. Magkasabot man ka. Ay! Pag-isuban! Bunda ka sa kaya bunda ka magkanong sa kabalding isdaw! Ay na! Ay! Isaw! Dunggabo nung karin sunguan ng baloro nan labaw po sa injik yung aguman na niyaw! Sige, pasagdaan ka na ako karaw. Mubalik na kung kano magpa-enjoy. Aw! Sige! Naaram rin na! Nanala! Itiwasan ako suri na eh! Bakuna o kulong? Yan ang banta ni Pangulong Duterte sa mga ayaw magpabakuna kontra COVID-19. Kung ayaw mo magpabakuna, ipa-aresto kita. Dok! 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 Oo, sama. Dok! Ay injik ko dok! Nakadungog mo ko sa balita nga apresuhunan dili pa bakuna! Wala, sirado na may. Ikaw, unsa may kaso nimong na preso ka? Wala ko pa bakuna. Ikaw, unsa po'y kaso nimo? Wa ko nagpatuli. Unsa, palag ka? Ay! Isog ba kang bata ka? Ihipos ang kanimbali nung round! Tahan niya, tahan. Pinoy ako! May agimat. Oh, nyara bugo ka. Prangka mo di mo mudo are. Dili karon din. Yan. Action! Pa-inject naman ta eh. May go niya itong ulo ang dako na batakain. Bata dako na bata. Sean. Pa-inject naman ta eh. Nilato kay kuno. Sa, balik sa to. Play. Oh, basta? Oh, ikaw. Sa, pag hunong sa kanya, yung tudlo ah. Saan yung motor? Oh, ikaw. Ano man kang napriso, eh? Oh, Sa mo hunong sa kanya, yung tudlo ah. ikaw. Unsa may kaso nimo? Yung napriso mo ka? Oh. Basta, unsay kaso din nimo? What's up mga marang? So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. So shoutout Vincent Kayla Copiado, Connie Tingkang, Myron Silio, Nectarios Castillo, Remix TV, Shitty D7, Diltaos 1, Mari Gomales, Terdio Imbe. Risha. Mamalin Vlog. Victorios Castillo. Chocolate TV Official, Richard Factis Official, Myra Isper, Gian Binaluak, Vincent Himagan, Idmar Villarosa, Rinlin Aguilar, Joseph Reyes, Joseph Reyes, Edwin Birao, Rachel Caliso, Karen Ann Bacos, Lyra Bilita, Marbelo Lontayaw, Imadel Francisco, shout out to Q815 Clothing and Custom Prints and Jitli. Richard Paredes, Grace Andalay, Dadsky, Genesis Tutorial, Chip Charlie Tyrese Tobar. Timaras Kape, Kapeng Gigoyod. Shout out Mary Joy Quiapo Ates. Shout out sa mga trabahante sa Masayon Auto Clinic ni Jared Fernandez og Faith Janris og si Winke Alibio. Dagan salamat sa suporta din. Erika Quene Robles Sason. Watson, Oh, Watson day. So, Swatson. shout out sa Arnel, Aning, Ondin, Lin Chris, Lin Erwin Sumbilon, Dion, Frankie Vigavios, Miriam Managantan, og si Abi Yuwag. Yo, shout out. Subed credits din ni Benji Impong para sa ang script. To script, oh. Siya kan Lopez Haina Biners.
So, atong script tong gigamit na mato o sobrang amo. So, dito ratataman guys na salamat sa inyong suporta. Huwag kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo. So, kung ganahan ka magpa-shoutout, comment below with hashtag mamarang. Sa mga Secure TV, your greatest weapon against race. Peace out!